What's up, Herns, amigo Herns? Kay mingawerns man ang payagerns, babaerns taog dabawerns. Kay paralingawerns ang bataerns. Kay talagsaerns, rabeta mo babaerns. Kay shimperts, bisiherns ang bataerns. Unya wala pud tay kwartaherns. Kay dili man ta datoerns. Gipanganak man ta sa pobreng uterns. Mao na resultaerns. Talagsara makalaagerns. Okay lang untag dato kay taherns. Naay sobrang kwarta-kwartaherns. Kalang naay mga golderns, mga silverns. Unya kay ngipon ra man nato ang golden. Maunang puyo earns. Ay, chismiser. Kaya sa punktong ito earns, nanami sa tagomerns. Sakay nami og banners, padulong sa dabawerns. Wala man tay sakyananers, ngoga po herns, sama na yung banners. Atong asawa na lang atong sakyaners. Kay hamisers, unya lame earns. Suliraperns ang mataherns. Kalawgawerns. Dugayerns, kay minaboterns, kay tang trapikers. Sakita kay akong loboterns sa sigigling corns. Unya hapit na mo gawas ang taeherns. Hala ang toserns kay wa tay sakyananers kay dili ta datoerns. Kada bitong pilingerns nga lami na kay itindogerns kay imong loboterns hasta nang laparens mura nagtatarens. Pwede na pong kapoyerns sa sigigling corns. Kalami pang tadyakerns. Tan-aw na lang sa gawaserns kay para mawala erns ang sakiterns. Kana imong tubulerns nga kagawas nga nagbangil na sa imong loboterns. Unya sabayan pa jug utot-utoterns. Unya inyong sakyanerns kay airconers. Hastang homoterns. Unya sabayan pa jug suka-sukaherns. Kuya panerns. Kaya sa puntong ito herns, takay na mi og taxi herns. Padulong sa kong anti-herns. Sabay chika-chika herns sa driverens. Og sa kuang mga ka-overns nga mga monkey herns. Lami na daw ipahuwayerns. Kay asta nang kapoyerns. Asta pa jung igangerns. Lisod pod, syudadani, City Baguio. Og dinhierns aboterns na mi sa amo ang igagawerns. Kung naang may planong manhi og dabawerns, unya mag-inom-inomerns, unya magkanta-kantaherns, sabay inyuhang uyaberns, unya kabiterns, isyat puno rana driherns. Ang nakanindot pa jud driherns, tagoherns, unya hanginerns, unya nindoterns pa jud mga bandaherns. Unya dili istriktoherns, unya mga gwapo pa jud mga gwapa ang mga tag-iyaherns. Gusto ninyo mahibalan og asa ni Dapiters? Diri lang sa Obrero, kanto sa Palm Village. At bang ana, nanay mga kanto diha, sulod diha, pangutana og asa ang Big Mac Grill and Resto Bar. O diba? Latos na! Kaya naman sa puntong ito, herns, kay wala man miligawerns, nagdart sa may herns. Gamit ang toothpick ni Paxi Werns. O targeterns, na taga-herns, kay dili kabalo herns. Kana laging magpiniling herns, nga kabalo herns. Unya di kabalo mo targeterns, may lang og gabi herns. Bisan pa og mo piyong herns, asulod herns. Og dari herns, hapon herns naman na herns. Gipasiga na ang suga herns, unya kanta-kanta herns. O diba? Nindoterns nang paniagi nga murag monkey herns. Kantaherns taman sa ginahawerns. Kay unya herns, aloyaherns na herns. Unya kay mingawerns pamanerns, adri herns at chatan gamaherns. Para unya atoriringerns ng mataherns. Unya limang kumusyaterns, katakata herns para nindoterns. Unya labsong pa jud ang tirada herns. Kuya panerns. Og dari herns ang mga bataherns nagprepare herns sa ilang dula-dula herns. Og paghumanerns og prepare herns ka-onerns para daghan og tae herns. O diba? Lami herns. Unya picture-picturins kay para remember herns. Nya kay maora man ni akong nakuha nga picturins, maora ni herns.